A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. Paulines and ABS-CBN bring you Christ the Healer. We lift up to God our intentions as well as the following. For the healing of Teresita Acantilado, Josephine Retuya, Lita Manlangit, Lucy Canora, Jessie Lim, Beatriz Roble, Luz Viminda Manda, and thanksgiving and healing of Dr. Leonita Caing and family. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paras and family, Nathan Thomas Ho, June Ong and family, Adora Wong, Zenaida Ho and family, Neil Sailoon, Rod and Beck Senido, and Gina Marie Ipil Batikin. Birthday blessings for Baby Len Manda, Joan Tejedor, Attorney Paulino Clarin, Jen Lee Belandres, and Irish Humauas. Thanksgiving offered by Ramon Jr. and Flor Sailoon and family. Special intentions of Joseph Jean Maaghop and family. Blessings for all TV Mass sponsors, benefactors, and all our YouTube viewers. For the protection and safety of overseas Filipino workers, especially those in the Middle East, for those in the military service, and for our soldiers deployed in Marawi. We also pray for the safety of the civilians and hostages. For the eternal repose of the souls of Monsignor Alfeo Manalili, Juanita and Concesa Gotiano Uy, Conciso Go Macias, Maria Cleofe Clarin, Nathan Pagosara, Pablo Batikin, Reparina, Bienvenido, Lilia, Gamaliel, Fortunata, Rosenda, Pedro, Maria Clarita, and the slain soldiers in Marawi, and also the civilians, and also for all souls in purgatory. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan ug Happy Father's Day. Karong adlaw atong gisaulog ang Corpus Christi o ang pangilin sa solemnidad sa mahal nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Atong hatagan og dakong pagtahod ug pasalamat ang bililhong lawas ug dugo ni Kristo nga kanunay natong gipanag-ambitan sulod sa santos nga misa. Ang Eukaristiya mao ang buhing timailhan ug handumanan sa pagpangluwas ni Kristo diha sa iyang pagsakripisyo ug kamatayon sa krus.
Maayong buntag sa tanan, uban sa atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ato kining ihalad, kining santos nga misa, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, kalinaw usab sa atong nasod, ug alang sa atong mga igsuong masakiton. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, karon gisaulog sa tibuok Katolikong simbahan ang solemnidad sa balaang lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoo
Magampo kita. O Hesu Kristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinhinining katingalahang sakramento. Itugot na nga muyo kami, nga simbaho namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buhi ug hari uban sa amahan ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo, nga inyong Dios, sa tibuok ninyong panaw, sulod sa kapatan katuig, dito sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay, kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan og pagkaon, unya gihatagan kamo niyag mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi, ug sa inyong mga katigulangan, sukad masukad. Gibuhat niya kini, aron kamo makaila nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo, ayaw hikalimti ang Ginoo nga inyong Dios, nga mao'y nakuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo latas ni atong hilabihang dakua ug makalilisang nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siya tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyo og mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong mga katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daigang Ginoo, O Jerusalem, daigang imong Dios, O Sion, kayang giligon ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo.
gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hakon. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Dayga ang Ginoo. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Ang kupas sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakig-ambit man nato sa dugo ni Kristo inig-inom nato gikan niining kupa? O dili ba pakig-ambit man nato sa lawas ni Kristo inigkaon nato nining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan usa lamang kalawas, kay nakig-ambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudeo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudeo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila,
sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan, mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Importante og bililhon gayud ang Eukaristiya o Santos nga misa para natong tanan, ilabi natong mga Pilipino. Kay matud pa sa komentaryo, kita kunong mga Pinoy, kita ang mahigugmaon og mahilig kaayo sa Santos nga misa. Tinuo dili. Kay hapit tanan nga importanteng okasyon o yugto sa atong kinabuhi, ubanan og aduna gayoy Santos nga misa. Sama sa panahon sa bunyag, kasal, birthday, weddings, anniversary, o patay. Ang tanan gayod, sugdan usa sa Santos nga misa, sa Eukaristiya. Mao nga gitawag kitang mga Pilipino og usa ka katawhan sa Eukaristiya. We are a people of the Eucharist, and we rejoice in the one body of Christ. Kita hugot nga mituo gayud nga si Jesus mismo ang atong gidawat dinha sa atong pagkalawat kaniya, nga kinsa usab naghatag kanato og kinabuhi. Kay matud pa ni Jesus sa atong ebanghelyo karon sumala ni San Juan, kinsa kadtong mukaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo, makabaton og kinabuhing dayon. Kinabuhi og dili kamatayon. Ug dinha sa atong pagkalawat ni Jesus, mga igsuon, nahimo di ay kitang kabahin usab ni Jesus. Nahisama kita ni Jesus. Laktod pagkaistorya, maliwat unta kita sa atong gikalawat. Mao nga tinuod gayud ang panultihon nga nagkanayon, we become what we eat. Mao nga tinuod gayud kini, kay kung hilig ka og karning baboy, ang imong hitsura mura pog baboy. Ang imong linaktan magbinaboy. Ug mao ni ang pangandoy sa atong Ginoong Hesus, mga igsuon, nga unta sa atong pagkalawat niya, kita maliwat gayud kaniya. Mahisama gayud sa atong Ginoong Hesus. Dili kay sa simbahan kusog mga lawat, apan sa opisina usab kusog mangawat. Mahiusa unta gayud ang atong pagkinabuhi o pagpuyo sa naghatag og kinabuhi nga mao ang atong Ginoong Hesus. Amen? Mga igsuon, kay kinabuhi man ang atong gidawat og nadawat, mamahimo unta kitang promoters of life and not of death. Ang subo kaayong pamalandungon, mga igsuon, kay kung kita tinud-anay gayod nga usa ka Kristohanong katawhan o Eukaristikanhong katawhan, kung tinud-anay gayod ang atong pagkalawat ni Jesus, ngano man nga hangtod karon daghan man sa atong mga igsuon ang nakasinati
sa lain-laing matang sa kamatayon. Daghan usab sa atong mga igsuon ang nagantos o namatay tungod sa gutom o walay gikaon. Tinud-anay man kaha kita nga usa ka katawhan sa Eucharistia. Kini tungod kay aduna man kitay mas kuyaw og pinakadakong krisis nga giatubang. Ang krisis sa pagkadalo, sa pagkahakog, sa pagkamapahitason ug sa pagkabintahoso. Kay ang kultura nga atong gibansay karon dili naman kultura sa kinabuhi, kundili kultura sa pagpinatyanay o paghinipusay. Kanang kinaiya nga ako rani, ato rani. Kanang kinaiya nga drug addict man ka, ipatukhang na lang ka. Mahadlok man kita gayod nga muhatag, muambit o makighiusa. Kini klaro usab mga igsuon dinha sa atong obligasyon isip usa ka simbahan, isip usa ka katilingban, kay kung maghisgot na gali ta og pagtabang o amutan, ato dayong limot-limutan. Apan kung tingpusta na sa mga numero nga atong giatang-atangan, bahalag way sudan, basta lang mapustahan. My dear friends, kung adunay usa ka importanteng pagtulunan ang atong kasaulugan karon, nga angay natong makatunan og puy-an, kini walay lain kundili ang pagtulunan sa pag-promote og kinabuhi, pagkamanggihatagon o pagpaambit. Atong hinumduman nga sa matag higayon nga kita magsaulog sa Eucharistia o sa Santos nga Misa, si Jesus nagpadayon sa paghatag ug pag-ambit sa iyang kaugalingong lawas ug dugo alang sa atong kaluwasan aron mahimong pan sa kinabuhi. Mga igsuon ko diha ni Kristo, sa makausapa atong hinumduman nga sa atong pagkalawat ni Kristo, mahisama unta gayud kita niya. Maliwat unta kita sa atong gikalawat. Mao kana ang pinakanindot o pinakadakong milagro matag higayon nga kita modawat ni Kristo. Kay ang tinud-anay nga milagro mauman ang pagpuyo o pagsunod sa kinaiya ni Kristo. Ang kinaiya sa pagduso o pagpuyo sa kultura sa kinabuhi diha sa pagpaambit o pagkamanggihatagon. Dili lang kay kutob kita mga igsuon sa pagdawat o pagpangayo. Kung si Kristo nagmanggihatagon o nagpaambit sa iyang kaugalingon, nan kita usab gitawag sa paghimo sa ingon. Atong hinumduman nga wala kitay katungod nga magdinalo o maghinakog, kay ang Dios nagmanggihatagon gayud kanato. Mamahimo unta kitang kinabuhi alang sa uban, kinabuhi alang sa mga biniyaan ug alang sa mga nagkinahanglan. Amen. Atong bag-uhon ang saad sa atong bunyag. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, bikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Dios Amahan mihatag kanato sa langitnong pagkaon ang lawas ug dugo sa iyang bugtong anak, ang atong Ginoong Hesukristo.
Pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, pangayuon ta nga makaambit unta kita sa Dios nung kinabuhi. Sa matag pag-ampo, kita moingon, Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa atong Santo Papa nga si Francisco, sa atong mga kaobispuhan, kaparian ug mga relihiyoso, nga sa kanunay, magpabilin silang lig-on sa pagpalambo sa simbahan, nga mao ang lawas ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa mga nasod, nga sundon unta nila ang panigingna ni Kristo, nga mianhi, dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag sa kaugalingong kinabuhi, alang sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa mga lugar, nga naa sa kagubot tungod sa gubat, ilabi na sa Mindanao, nga unta masinati nila ang gahom diha sa Eucharistia, nga makapabag-o sa kinabuhi aron paghari na ang kalinaw sa matag lumulumpyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa mga amahan, nga unta ilang puy-an ang mga hiyas nga Kristohanon aron mamahimo silang takus nga sumbanan sa ilang mga anak. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa mga masikiton ug himalatyon, nga unta ang lawas ug dugo ni Kristo mahimong tubaran sa ilang kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa tanang nangamatay, ilabi na ang mga sundalo ug sibilyan nga napukan sa Marawi, madawat unta nila ang kinabuhing dayon nga gisaad ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Langit nung Amahan, mausab unta ang among kinabuhi ug mahisama unta kami kaniya nga among giambitan niining Eucharistia. Ang lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Amen.
Maigsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo sa imong kamo alang sa paglain ng mga sa iyang alang sa santos kasimbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi mao'y gipasabot ubos sa bayhon nining mga gasa nga gihalad kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Hesu Kristo nga among Ginoo. Siya mawang matuod ug tunhay nga pari, nga nagtukod nining sakripisyo, nga walay katapusan. Gihalad niyang iyang kaugalingon, nga biktima alang sa mong kaluwasan. O gitudluan kami niya pagbuhat nining halad, alang sa iyang handumanan, aron sa pagkauna mo sa iyang lawas, nga gihatag niya kanamo kami mahabaskog. Ug sa pag-inom namo sa iyang dugo, nga giula niya alang kanamo, kami mahugasan ug mahinlo, ug busaw ban sa panon sa mga anghel sa langit, magsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ahawit. Santos gyud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kining alangkan namo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo,
mipikas sumihatag ni ini, ngadto sayang mga tinunan og niingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-an, kay kini mao nga akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sayang mga tinunan og niingon. Dawata kini ninyo nga tanan og imna, kay kini mong kalis sa kong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanag, si Kristo, siya aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, sa iyang mga kaabag nga mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Pablo og sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon.
piling mo kami binugyan sa mga pasulay. Pinunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Imo mananging Maria, panggahong mo kang himaya, maangkog sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa, Ginoo, ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong pag-inigsuunay. Peace. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo.
Magampo kita. Himuaw Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos, nga gilarawanan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nga ning tambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Japhet Gyonzon, ang atong choir, ang Brothers of San Pedro Calungsod, ang atong mga pilgrims, ang Crusaders of the Holy Face, Urhelio Chapter, ug ang Basic Ecclesial Community Con BEC gikan sa San Vicente Parish. Ang atong mga offerers, sila si Tess Wilwaiko ug Saring Humawas. Alang ni adtong gustong mutabang, aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, lakaw gipaambit ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayut ihayag, purihin siya, ang ating ibunyag, awitan siya. Magliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo